ng pari. Sa mga nagsubaybay sa atong live streaming mass karon o kaninyong tanan, kaniya karon dinhi maayong buntag kanatong tanan. Mga igsoon, ugma mauna gayud ingon pa ang katumanan sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. So advance happy fiesta kanatong tanan. Viva Pit Senyor! Hatagan nato sa masigabong palakpak si Senyor Santo Niño. Mga igsoon, dako gayud kaayong akong kalipay nga giimbitahan nga makamisa sa usa sa mga nobina misa dinhi sa Basilika para sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. Mao nga ako mapasalamaton gayud sa mga pari nga nagdumala dinhi, usa na kay Father Basil Sugataon OER nga nag-imbita kanako nga mumisa karon. Ang tema sa inyong kapistahan mao kini, Senyor Santo Niño, Source of Communion, a Life for Mission. Ato kining tanawon unya kung unsa nga paagi nga ang batang si Jesus nahimong source of communion ug nahimong life for mission. Sa atong ebanghelyo karon mga igsoon, samtang si Jesus naglakaw human sa iyang pagpanudlo sa mga tao, iyang nakita si Levi nga usa ka kobrador sa buhis. Giingnan niya si Levi, sunod kanako. Mitindog si Levi og misunod kang Hesus. Og dili lang si Levi ang misunod kang Hesus mga igsoon, kundili daghan pang mga kobrador sa buhis ang misunod kaniya. Mga igsoon, kining mga kobrador sa buhis sa una sa panahon ni Jesus, daghan gayod ang mga nangasuko kanila nga mga tao nga numan, kay dagko man ni sila maningil og buhis. Og kaniadto sad mao ni sila usa sa matawag nato nga makurakot nga mga tao. Mao na nga gikonsidera sila sa mga tao nga mga makasasala. Mao na nga pagkakita sa mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo nga si Jesus nakig-uban, nakigkuyog niining mga tawhana. Nasuko sila ug wala gayud sila makauyon sa gibuhat ni Jesus. Kay lagi nakisandurot man, nakighugoy-hugoy man si Jesus ug nakigsalo kanila nga mga makasasala. Ang pangutana nila mga igsoon, ngano man daw nga si Jesus nakigsalo man kanila nga mga makasasala. Mao na nga pagkadungog ni Jesus niini, giklaro kini niya ngadto kanila pinaagi sa iyang pag-ingon, mianhi ako, dili para sa mga matarong, kundili para sa mga makasasala. So gisulti kini ni Jesus ngadto kanila para ilang masabtan ngano nga siya nakig-uban ug nakigsalo sama kanila nga mga makasasala. Tungod kay mauman kini ang iyang pinakatuyo sa pag-anhi sa kalibutan. Mianhi siya. Mianhi ang batang si Jesus, ang Santo Niño, para sa mga makasasala. Mga igsoon, kinsa man kanato dinhi ang walay sala. Kinsa man kanato dinhi ang walay sala. So kitang tanan mga makasasala, ug isip kita mga makasasala, mga igsoon, we must be proud. And why we have to be proud? Tungod kay espesyal ta sa mata sa Dios.
Special ta sa mata sa Dios. Just imagine, gipadala sa Dios Amahan kanato ang batang si Jesus, si Señor Santo Niño, aron nga kitang tanan nga mga makasasala maluwas. Aron nga kitang tanan nga mga makasasala maluwas. Mao nga salamat sa Dios Amahan sa paghatag niya kanatog bili. Paghatag natog bili nga mga makasasala. Amen? So, ingana ta kamahal, ingana ta kabililhon sa atong Dios Amahan. Kay sa atong pagkaanak sa Dios manggod mga igsuon, ingani daw ni. Aduna ko'y nabasa nga analogy nga sa ato daw pagkasinagop nga mga anak sa Dios, ingani daw ni mga igsuon. Aduna ko'y ipakita ninyo. Nakita ni ninyo? 1,000 pesos. Karon kining 1,000 pesos, kung ako ning ihatag kaninyo, kinsa may mudawat ninyo ni ini. Siguro, mudawat mo ni ini kung ako ning ihatag kaninyo. Karon kung ako ning gumus-gumuson, kumot-kumuton, ug ako ning ihatag kaninyo, aduna pa ba'y mudawat ninyo ni ini? Aduna pa ba? Aduna pa'y mudawat. Karon kung ako ning gumus-gumuson, tamak-tamakan, ug aduna nay lapok, inyo pa ba gihapon kining dawaton? Inyo pa ba kining dawaton? Aduna pa ba'y mudawat ni ini? Kumus na siya, hugaw na siya, aduna nay lapok, aduna pa ba'y mudawat ninyo? Siguro aduna pa. Ang pangutana, ngano nga inyo pa man kining dawaton, kumus na, hugaw na, adunay lapok, ngano man mga igsuon. Inyo kining pagadawaton tungod kay aduna pa kini bili. Amen? Aduna pa kinibili mga igsuon, mao nang inyo kining pagadawaton. Mga igsuon sa mata sa Dios, bisan unsa pa man kanato kahugaw, unsa pa nato kagumos, unsa pa nato kabuling tungod sa atong mga sala. Unsa man nato ka makasasala, dawaton gihapon kita sa Ginoo kay kita adunay bili para sa Dios. Amen? Mao na nga ang pinakarason ngano nga gipadala kanato ang batang si Jesus. Ilabila kanatong mga makasasala kay ingana takabililhon. Ingana takabililhon sa mata sa Dios. Mao na giingon sa kanta mga igsuon, sa kanta ni, I think, ang Sharon Cunita, mahal kita maging sino ka man. Mahal kita, basta't mahal kita. Iniisip nila ay hindi mahalaga, basta't mahal kita. Maging sino ka man. So mga igsuon, maging sino man tayo, mahal pa rin tayo ng Diyos. So salamat sa Diyos Amahan sa paghatag niya bili ka nato. Mauna nga makasabota ngano nga si Jesus nakigsandurot, nakiguban sa mga makasasala, nikaon kanila, kay bililhon man sila kaniya nga mga makasasala. Mga igsoon, kung atong balikan ang tema, Santo Niño, Source of Communion, a Life for Mission. Sa atong Ebanghelyo, si Jesus naghatag kanato og panig-ingnan kung giunsa niya pagpakita sa giingon sa tema nga communion o pagpakighiusa. Si Jesus nakighiusa gayud sa iyang kaugalingon, pinaagi sa pagpakigsandurot, paghatag og bili o importansya sa mga makasasala. Sa atong bahin mga igsuon, ang hagit kanato, una,
Nga kung si Jesus nakigiusa sa bisan unsa nga klase nga mga tao sama-sama makasasala, ang atong Ginoo nagtudlo kanato nga kita pod unta kamao kitang magkigiusa ngadto sa uban. Nga sa atong pakigiusa kanila, dili ta mamili o dili ta mamahimong judgmental sa atong pakipaglambingit sa atong isig katao. Ikaduha, mga igsoon, nga hagit nga sa pagpakita sa Dios kanato sayang dakong gugma, paghatag og bili kanato pinaagi sa pagbadala kang Senyor Santo Niño aron kita maluwas. Ang hagit mao nga sa unsa man sad ang atong response, agig tubag sa paghatag og bili kanato sa Dios, labi na kanatong mga makasasala.